Dili kalimod nga ang katamis sa kalamay sa Bohol magabilin gyud og pahiyom sa mga turista apan alang sa usa ka manghimuay og kalamay labaw pa sa pahiyom ang nahatag niini silang kinabuhi. Atong sayran ang iyang hanip buhay nga istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Matod sa kadaghanan, dili makompleto ang imong Bohol trip kung wala ka katilaw sa gipasigarbong lami ang delikasi sa Bohol, ang kalamay. Sa kalagkit, katamis og kalamay niini, siguradong balik-balikan gayud sa mga turista. Ug usa na niini ang kalamay ni Manang Rosing Olaer sa Hagna, Bohol. Sud na sa 35 ka tuig, kininang nahimo nilang panginabuhian, kauban na iyang bana ug mga anak. Matod ni Manang Rosing nga nagsugod ang ilang paghimog kalamay kaniadtong 1987 ug iyang gihulagway nga dako kaayog tamang kanila. Nakasurvive sa mga bata, may eskwela, sa pagkaon, pabalik-balik. Sa una ng panahon, ang mga bata, bisag high school ra, nakalampos po sila, sir. Gawa sa ordinaryong kalamay nga atong naandan, mi-level up usab sila niini pinaagi sa paghimo og ubik kalamay. Kun aduna may dakong napundar ang banayng Olaer, kini mao ang gugma nila sa usag-usang nga susama kapilit sa ilang kalamay. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.